Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa mga sala aron maandam kita pag sa ulog ni ining santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo ipakita ang imong kaluy o luwasa kami, Ginoo. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita ang imong kaluy o luwasa kami, Ginoo. Kaluyan ta kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ugaday sayang mga tao, din sayuta. Ginoong Diyos sa langit nung hari, Diyos samahan makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos nido sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagdan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dunong Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Jesucristo, imong anak og sulugoon. Imong gipabangon ang usa ka kalibutan nga napukain. Palingkawasa kami sa sala, ug gad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo,
Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Duyog sa kalipay sa Jerusalem, ug pagsadya tungod kaniya, kamong tanan nga nahigugma kaniya. Duyugi ninyo siya sa kalipay, kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya. Aron kamo mususo ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan. Aron kamo muinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran, sama sa nagbaha nga sapa, ug magsuso ka. Kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inigkakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo, ingon sa balili. Masayran unya nga ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggitang tibuok yuta ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Pasinggitang tibuok yuta ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig ang imaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang maymayaong kadayganan. Ingna ang Diyos, pagkamakalilisang sa imong mga binuhatan. Pasinggitan tibuok yuta ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Pasimbaha kanimo ang tibuok yuta ug pawitag pagdaig kanimo. Paawitag pagdaig sa imong ngalan. Umari kamo ug tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makalilisang na mga buhat diya sa katawan. Pasinggitan tibuok yuta ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Giusam niya ang dagat ngadto sa pagkamamala. Latas sa suba naglabang sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Pasinggitan tibuok yuta ngadto sa Ginoo uban
sa kasadya. Pamati karon kamong tanan na nahadlok sa Dios. Samtang akong isaysay unsa ang iyang nahimo kanako. Daigo ng Diyos na wala mo balibad kanako. Sa akong pag-ampo o sa iyang kaluy, pasinggitang tibuok yuta, ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Pagbasa gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang krus patay na ang kalibutan alang kanako. Ug ako patay na alang sa kalibutan. Dili hinungdanon kunong usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang hinungdanon mao nga siya bag-o ng binuhat. Alang ni adtong nagsunod ni ining lagdaa, panginauton ko nga ang kalinaw ug kaluoy mag-uban kanila ug sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan, manginaot ako nga wala untay magsamo kanako. Kaya ang mga ulat nga ania sa akong lawas, nagmatuod nga ulipon ako ni Jesus. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, mag-uban unta kaninyong tanan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagop kaluwasan, dalaygon siya, nabaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa Pinoon. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himiyang ikaw o Ginoo. Humani ini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan diyutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos, ni sandalias. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait maania ni ining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya, og kaon, og inom,
sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalinbalhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug igna ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Unya, nahibalik ang kapituang duha nga malipayon kaayo ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa mga tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan, ayaw kamog kalipay, tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo, kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Manglingkod sa makadiyot, maayong gabii kaninyong tanan. Unsay rason nganong karon kamo nagmalipayon? Murag lisod ba no? Atong balihon ang pangutana, atong usbon. Unsay rason nganong kamo karon nagmagulanon? Mura magpagpangutana na kung unsay rason nga kamo karon nagmalipayon, anak makimugnaong nako. Mura magnasuko mong gipangutana tamog kabahig magmalipayon. So ato lang balihon, unsay rason nganong kamo nagmagulanon? Sa seminarista pa ko, kinidugay-dugay ning waliha. Seminarista pa ko niadtong panahon na third year philosophy ko niadtong panahon na. Na-assign ko sa usa ka layo kaayo nga dapit. Gani, ang mga tao niadtong dapita sila ngadto. So dito ko sa Santander na assign ni adtong panahon. Kaluoy sa Dios, pagdayon akong gikan padulong sa amo man tong gitawag na mog summer apostolate kana sa Flores de Mayo. Pagdayon gyud akong gikan, pagduol nako sa akong nanay ug tatay kay mangayo kog plite or allowance. Kaluoy sa Dios ang ilang pangutana, pilay plite didto dong. Pagsulti nako sa plite akong giignan gikan sa tua padulong diri Naga den sakay ning ingon ko mga
200 pesos at that time na anak ko'y makakaon na kugpahan ni anak. O ako sang giignan, usa ko kabulan nga mustay kapin ngadto. O kaluoy sa Ginoo, gihatagan ko 200 pesos po ni nanay ug ni tatay. Kay wala masagid tahoy laing kwarta. Ug tuod man ni adto ko, pag-abot na ko ngadto, kaluoy sa Ginoo, nabinlan jud ko gamay. Karon sa ako nang padulong na ko kanang the following day, padulong ko maligo, wa man ko'y sabon. So ang habilin, gipalit na kog sabon. Kaluoy sa Ginoo, ning stay ko ngadto for 1 month and pila ka days nga nakaingon ko, tinud-anay kining gitawag na tog divine providence. Nganuman, kanunay lang kong nagsalig sa Ginoo. Kanunay ba kanaganing naay buhatonon ug unya kinahanglan na ma-involve nga kwarta, muingon rayo ko nga Ginoo, kahibalo ka sa unsay ako ang kapasidad. Imo man kong gibutang dinhi, tabangi lang ko. So, naaraman sagay mo abot na ako'y mga personal nga mga panginahanglan, naara sagay mo abot o nakaingon ko nga tinuod gayod ang giusa sa mga saad sa mahal nga kasing-kasing ni Hesus nga miingon siya, hatagan ko ikaw sigon sa imong gikinahanglan. Ug tinuod man nahimong nagmalampuson, nahimo na end ang amoang summer apostolate, ug unya nahiuli ko sa mua nga naabot ko sa mua nga saktor sa gyud ang pamliti. Nganong ako man siyang gi-share mga igsuon, diha nako sa maong kasinatian, diha nako maingonta ang ebanghelyo sa first part sa ebanghelyo nga diin nganong si Hesus sa pagmisyon, sa pagsugo niya sa iyang mga tinun-an, sa mag-una kaniya aron pag-andam sa mga tao nga iyang giignan, ayaw pagdala bisag unsa. Nganuman aron ang pagsalig kay kana bang usahay mo adto ta sa usa ka dapit, tinuod nagmisyon ta, pero usahay ang ato ang gihunahuna ang kalibutanon gihapon nga mga butang. Concern kay ta. Gani kung naalantay maingon ta nga doon na tay misyon, pananglitan lang magsangyaw. Natay apilan nga seminar, di ba? Pirti natong daw gipalayas na sa bana o sa asawa kay pirting daghanang dala nalimot sa kapanggihatagon sa Ginoo. Muna nga sa iyang pagsugo ni ini, dili lang gusto siya nga ang mga tinun-an niya, ang mga sumusunod niya magkalisod-lisod, kundili aron pagkat-on sa pagsalig gayod ngadto sa Ginoo. Sama nga niabutan ni ining kalibutana nga wala tay dala, nahimo kita nga unsa kita karon, dili tungod sa kamaayo sa atong mga ginikanan, dili gumikan sa atong pagkamaayo, kundili gumikan sa pagkamaayo sa Dios. Mao na nga makat-unta mga igsuon kay sa ato rong panahon bitaw, ang ato bitawng pagsalig, tinuod mo ingon ta, nagsalig ko sa Ginoo. Pero kung mo go deeper gyud ta diha sa atong pagpamalandong, makarealize ba ta nga ang ato ding pagsalig naa sa mga butang nga kalibutanon. Gani mag-uulta unsay kung pananglitan kana bang sa atong trabaho, mawagtangan tag trabaho, mag-uul na ta pagayo kay mabalaka ta unsay mahitabo sa mga sunod nga mga adlaw. Mo na nga pagkanindot unta mga igsuon nga kanunay natong pahinumduman ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon nga ang Dios dili gayud kawagtangan ug mga pamaagi sa iyang pagtabang kanato. Makat-on kita
sa pagsalig gayud ngadto sa Ginoo. Ikaduha mga igsuon, mauna nga karon mangutana ko unsa may rason nga nahimo kitang nagmagul-anon? Dili ba kay nagmagul-anon ta gumikan sa atong mga kabalaka? Sa unsay mahitabo sa mga sunod nga mga adlaw? Pero aron mawagtang ang maong kabalaka kat-on sa pagsalig sa Dios. Iangkla ang imong paglaom ngadto sa Ginoo nga maoy nagbuhat kanato. Ikaduha, nganong nagmalipayon sa kita. Ganina nag-una lang ko sa magul-anon kay murag di man mo kadawat nga magmalipayon ta. So arita nasad nganong magmalipayon ta. Usahay mga igsuon maingon tang malipayon ta kay pananglitan isip mga misyonero sa usa og sa laing paagi. Mahimo tang maglipayon kay nagmalampuson ta. Ang uban tingali nahimong magmalipayon tungod kay nakapahuman sa mga anak. Ang mga anak nahimong mga professionals o nagmalampuson sad sa ilang mga nagkalain-laing career o kaha makaingon dayon nga maayo na kaayo nga ginikanan. O kaha isip mga nagserbisyo sa simbahan, isip mga madre, pare, relihiyoso o uban pa nga mga lay nga nagserve sa simbahan na himong mga misyonero sa usa og sa laing paagi. Muingon tingali nga nagmalampuson tungod kay daghan kaayo ang nasangyawan, daghan kaayo ang kanabang muingon ta nga namati. Dunay mga conversion nga nahitabo ngadto sa katawhan gumikan sa pagwali. Mao nga makaingon ta nagmalipayon gayud ako. Tinuod isip tao mao gina anha makakita na tagkalipay ni ana. Pero pagkanindot unta mga igsuon nga mas mutidlom taggamay nganong nagmalipayon ta. Giingon sa atong ebanghelyo karon towards the end sa atong ebanghelyo miingon ang Ginoo ayaw kamo paglipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo. Ayaw kamo paglipay tungod nagmalampuson kamo sa inyong misyon. Kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat na didto sa langit. Mauna nga aduna pa untay mas lawom pang tinubdan sa atong kalipay. Kalipay tungod kay ang Dios nakakita sa atong mga maayong gibuhat. Kay kun anaa lang ang kalipay nato mga igsuon nga nagmahimo kitang nagmalampuson, kawang lamang ang tanan. Pagkanindot unta nga mo go deeper pagyud ta, nganong nagmalipayon ta tungod kay ang atong ngalan kanunay na hinumduman didto sa langit. Nganong kanunay na hinumduman, nganong nahisulat ang atong ngalan didto sa langit. Kay nahimo tang maayong Kristiyanos, nahimo kang maayong bana, nahimo kang maayong asawa, ug ang imong pagkamaayong bana ug pagkamaayong asawa maunay pamaagi nga imong nasangyaw ngadto sa imong pamilya, ngadto sa katilingban unsa ka mahinungdanon ang gugma ug ang kining commitment nga inyong gibuhat ninyong duha. Nagmalipayon tungod kay isip anak, nagbuhat sa unsay angayan nga makapahimuot sa imong ginikanan ug sa Dios. Ug sa imong pagpaningkamot nga mamahimo kang buutan nga anak usab. Mausa ng pamaagiha nga bisan tuod wala ka magwali, wala ka musangyaw sa bisang asa, pero ang imong pagkamasinugtanon ngadto sa imong mga ginikanan nahimong ihimplo ngadto sa uban ug tungod ni ana daghang moingon kana bang ignon ka nga gumikan nimo na usab ang akong kinabuhi unya usahay makapadako biya na sa ulo nato pero pagkanindot unta mga igsoon ini kadungog nato ni ana ang atong kalipay nga makaingon ka Lord kanindot unta kung kini kay puntos na ninako ngadto sa imong gingharian.
ug kun naa kanunay ang atong kalipay nga ang atong ngalan mahimong mahilakip sa mga santos didto sa gingharian sa Dios, labing siguro ang kanang maong kalipay wala gayoy makaagaw kanimo. Amen. Palihog mangmata og manindog. Ato karong baghuon ang ato ang pagtuo tanayn. Nagato ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanayn. Magubuhas lang itong salita, ukang Kristi ang bugtong Ginoo nato, nga manamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Maria Birhen, sa ginusugro Poncio Pilato, gilansan sa krus na namatay lubong, ikunsad nga minatay, sa katlugan laon banhaw, Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magagagahom sa tanayn. Gikad didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Masaligon sa kaluoy sa Dios, mudangop kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan. Dala ang atong mga pag-ampo alang sa tanan nga nanginahanglan. Muingon kita, Ginoo, tungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, tungga ang among mga pangamuyo. Naang nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo alang sa tanang katawhan, mag-ampo kita. Ginoo, tungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanglimbasog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios ug makaangkon og bag-ong paglaom, mag-ampo kita. Ginoo, tungga ang among mga pagampo. Nga sila nakasinatig panaugdaog ug pagpahadlok, makaangkon og kalig-on sa hunahuna ug kalinaw sa kasing-kasing, mag-ampo kita. Ginoo, Tungga ang among pangamuyo. pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang mga ikamatay nga balatian, makaila og nakasinati sa paghupay ug sa pag-alima sa Ginoo, mag-ampo kita. Ginoo, tungga ang among mga pangamuyo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Ginoo, tungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na didto sa langitnong gingharian, diin wala na'y kalisdanan ug pagpanglutos, hinuon mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios, mag-ampo kita. Ginoo, tungga ang among pangamuyo. Mo po ang urong Dios, dungga ang among mga pag-ampo, ug itugot nga mas mahaduol kami nga kanimo matag adlaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ang taas Ginoo iskibisog ikan sa imong mga kamot, alang sa dahil bagmay siyang ngalan, alang usab sa atong kabuslanan, ug sa tibuok iyang santos nga siban. O Ginoo, kining mga gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Awan ang ibayaw mo dis Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Ang ngayong matarong. Santos nga Amahan,
Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoong Dios sa kagahoman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo amo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among arsobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab
ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan. Gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ay mo man ging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Ipakita ta ang timaan nga kita managsuon, panagdait maanaa kaninyo. Poderoso sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa na. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamayo ko. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdayeg kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karong Lunes hangtod sa Biyernes magpadayon ang pag-retreat no sa mga kaparian sa second batch dinhi sa atong parokya si Padre Marlito Binondo, si Monsignor Renren Beltran o si Padre Pat Ordopia
maoy mo retreat sa second batch kay kaming padribini ni adto man ning aging semana. So atong i-appeal sa atong mga pag-ampo ang mga kaparian nga maghimo sa amo ang annual retreat. O karon nga among retreat usa sa di ka pamaagi pagpangandam sa among tagsa-tagsa kakaugalingon alang sa pag-report unya namo sa amo ang next assignment, no? Kay ini ka August 5 mamiya mangguming tanan dinhi kay doon na po'y bag-usang maabot. So atong yampo ang mga kaparian nga maghimo sa ilang retreat karong simanahon na o karong Lunes hangtod sa Biyernes. Daghan kayong salamat way sapayan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasa Panginoon. manalangin kaninyo og sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kugmag kalinaw ni Kristo. Lamas Deus.